shout out ko sa kong pasahero ganiha. Dako kay kong pasalamat sa kong pasahero in taon ganiha nga gisalbar in taon ko niya sa checkpoint. Dako kay kong pasalamat sa kong pasahero gisalbar gyud in taon ko. Okay. Pagkuan sa checkpoint ganiha, una gipangayo lisensya. Naaraman ko yung lisensya. Nya rehistro sa motor. Pag ko man rehistro taon ako motor, nya signal light, left and right, musiga pa man eh. Brake light, medyo di na ni musiga akong brake light, pero wala nila ma-testingi akong brake light. Nakuha ng ilang pagtagad sa akong lisensya kay ang ako kong lisensya god nan professional pa man eh. Nya ang mga taga LTO nga ang taga HPG, LTO mag HPG. Nya ana sila nga, oy sir, ang imong lisensya non-professional man eh. Nya nganong nagdaam magkagpasahero? Perting kuyaw na nako nagtuog kong mesyuan may gani kay gisalbar in taon ko sa akong pasahero. Nya na in taon akong pasahero nga uyab man na nako sir. Ibtan taw kong tunok nga niingon siyang uyab na nako sir. Nya na ang taga HPG nga unya unsaon man nimo pag matuod nga uyab na nimo. Sus may gani taon ang pasahero. Iya kong gikisan. Gikisan ko niya kay agi kong matuod nga uyab mi. Sus hasta ang taga LTO gikilig ni ana in taon taga LTO. Sige panglarga na mo. Sus ako kay kong masalamat taon sa akong pasahero nga giangkon in taon ko niya nga uyab mi nya gikisan para ko diri para bagis akong lips. Sus gikilig hasta ang taga LTO gikilig niya. Karon shout out ko sa akong pasahero ganiha. Ako kay kong pasalamat nga gikisan in taon ko. Nya ako kay kong salamat akong isulti ang pangan si daghang salamat shout out Reynaldo Jimenez. Daghang salamat sa imong pagsalbar kanako. Ay gikilig ko sa imong kiss ganiya sa lips.